nakita ninyo, may bagong jersey na tayo. So ito na po yung jersey natin. So nakita ninyo. What's up mga bay? So ngayon mga bay, may commit up tayo na bibili sa ating jersey. So nandito na. So ito yung commit up natin. So hindi pa tayo lobat. So yan po ang bibili natin sa ating jersey. So GR pila no mga nag-ingon nga mag-apil kag t-shirt. Isuot na nako ni G. Nagsapaon ta kami magpa-apil kag t-shirt. Giing na bitatay kag mo-apil pa kag t-shirt. Ha? Mura na isa. Bilin. Sota. Yaman manaway pagid. Grabe. So, shout out kay GR Jan Ryan. So, kita may shout out nimo. Eh, talag sar pa ta magkita. So, gikan man ni Cagayan mga bay. So, unsa pa may shout out nimo? Kay gikan pa kag Cagayan, layo pa kay ka. Shout out ako akong misis. Wow. Kus gapon. Shout out na ko si Mrs. Kinsa pa gyud? Shout out again. Di ayon na. Ha? Sticker. Oo, sticker. Sa sticker mga bay. Sa T-shirt? mga nagsaba. Ha? 550. Kila? 550. Kapil na kung na. Doon. Oh. Pwede pa magkakakuan dito. Pwede pa na pa mo si Canvas. So yan mga bay, bigyan natin ng sticker to. Mga 2, 4, 6 8 10 yung ibigay natin sa kanya. Pulo ni kabuok. Thank you. Right. Diyan na. Ay, awan na lugar kay pinaskuhan lugar ni. Salamat kaya. So paglangkat na anaro. Nakakuha na madaan, nakakat na nadaan. Nasa mag-gusto ako. Ha? So yan mga bay, so 1-4 yung binayad niya sa atin. So may regalo pa tayo. So thank you kay GR. Dato na mong kini karon mga bay. Wow! Dato na kanistanan. Ako mga pahulam si mong motor. Kaya ka nagmotor ka. So nani say motor mga bay, Sniper 155 na VVA, tong latest version na Sniper. Nya, dito ra ka magulat. Picture sa tabi. Lisod pod. Right. Una ko, hinay ko. Sige, pets. Salamat. Sa sunod pod, palma ko si mong motor. Lauga kay nimo gid eh. Oh. Pila ka bok? Isuot man ako ni J. Isa ra. Maulaw ko gyud. Suot na ako ni mentag wala na ako gigamit na kay kuan ni gamit na ako. Isa ra mo. Unsa size nimo? Large gyapon, large man eh. Oh. Right, bira. Oh. So yan mga bay, pauwi na si GR. Sa Cagayan pa yan mga bay. Right, bira. Yan mga bay, pauwi na tayo. So sabi daw sa mga 945 is pupunta po sila daw ng Big C. So hindi natin alam kung sila pupunta ba. Kay kung maadto biyag 945, pwede rin pag diri agi no. Asa ba ta? Padlok Kibawi. Bawi? Oh. Dapat sila manglaot ba mga ada dito. Ha? Ito lang tadaan para kasi dito sila manglaot ba. Mo lagi dito ta dito ah. Basig kita ray tao dito.
So yan, maramag kaming destination ngayon mga bay. So Birams